Pastor Dante, no? Kuan. So himo na to ang usa ka anointing. So muna ko gisulti sa Ginoo nga pinagi ni San Pablo Alex na kung doon na may dunay na kuan nagbuol, dunay mga na problema, mga kasakitan, paampuan sila. Kung doon na may nagkalipay, pawitag salmo, halawiton sa pagdaig sa Ginoo. Kung doon na may masakiton, ipatawag ang mga ansyano or tigulang sa iglesia or pastor or pare kung katoliko. So naamon din nagtawag, pinagi sa mama ni Alex, itawagan niya si Pastor Dante Dabukol. So kuan aniya karon akong himuon ang usa ka pinasahi ni siya nga pag kuan na to, no? Pinasahi nga pag ampo kay ikaw Lex, ato nagatuo nga dili pag gyud ulahi ang tanan Lex, no? So sulod sa duha ka tuig, so si Alex permina nga nalang sa balay. Sige lang Lex, kay ang Ginoo anda mo pasaylo sa imuha, no? Ngayon kagpasaylo sa Ginoo. Unsa may imong sala nga nahimo, inusula na nimo. Og dawata kanunay ang mga pahamangno or kanang kun may mga kuan, mga istorya madungog nimo, ayaw lang ka guol, no? Kay dili pa man ulahi ang tanan, makahinulsol pa man ka, no? Unya, kuan na sa Ginoo, i-challenge nga kung maulian ka, nang maulian siya big, namang kay number big. So ikuan ko nga siya magbalik yun sa Ginoo sa hingpit. Pero sama sa usa ka kawatan dito sa Kalbaryo sa krus nga gibitay dito, naghinulsol siya sa iyang sala, no? Sama po sa giingon sa katong kawatan nga gipreso, kuan sila sulod na magtuang ka. Kuha ka sugar, sige. Kuha pa rin yung sugar si Alex. Gusto mataas ng sugar ni Alex? Wala lang. Ay, ginamit ka lang. Ginamit ka niya. Hindi lang. Okay, so 143 para dili ra kayo murag regular lang siya. Okay, so ang giingon sa sa James sa Santiago 5 bersikulo 13 nga tawagon ang mga elder, mga pangulo or pastor. So nagtawag si Pastor Dante Dabukol sa kuha tungod og alang na ini. So para nga iampo, no? Iampo si Alex nga adunay kanang pagapahirang kag oil Lex nga kini sa ka olive oil nga mosimbolo kini sa Espiritu Santo sa Ginoo nga mo'y motimbre sa imong kaluwasan. So dili ulahi ang tanan, no? Kini paagi sa hospital nga sa di pa ta mo undang atong ginhawa na ay hospital nga maka-assist ato unya mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Kay andam nagsulti dito ang Biblia sa bersikulo 14 nga siya nga adunay pag-ampo, ang pag-ampo nga adunay lubanan sa pagtuo makaluwas, no, sa masakiton. So duha na ka version big, ang usa makaayo, ang usa makaluwas. Asa man ang imong pilion, makaayo or makaluwas? Asa man sa duha? Kung isa lang imong pilion, asa man? Makaluwas. Yes, makaluwas. Tama gyud na imong tubag di Alex. Makaluwas kay kung maayo, naamay taw nga maayo rong orasa, maayo rong adlaw, after 5 years mobalik na pod, pag-abot na pod 55, masakit na pod. Ayo na pod ma-hospital, ayo paggawas 60, masakit na pod. Matambal na pod, ayo na pod masakit.
hantod nga mamatay pagkaabot og 80 mamatay na ta. Pero ang pinakamaayo kanang itong maluwas, no, kay ang kaluwasan naghisgot sa spiritual nga kaayuhan. Ang imo physical healing man itong gihandom, pero pinakalabaw, Rebecca, ang spiritual healing, no? Kay mukuyog man na siya. So nagsulti dito sa unahan og pagabangonon siya sa Ginoo. So meaning to say pagabangonon dili lang physical nga mobangon ka karon dinhi Lex mo uli ka dito sa banga, pero ang bangon nga buting no nito pagbalik sa tong Ginoo nga banhawon ta ug mopuyo niya ng gingharian nga gitagana sa Ginoo nga dito wala nay sakit, wala nay kagulanan, ug wala nay kamatayon. Mao na atong gihandom, no? Kay kining atong kinabuhi sa kalibutan lawas nun man no? Gusto nato nga malipay, na mga tao nga malipay kung makasigarilyo. Na ay mga tao makita nato malipay kung makainom og kape ug coke. O malipay og makainom og makahubog pero malipay pero pag human magmahay man kay mahal ba yan na siya kung imong paliton, no? Pero kung tubig lang ang paliton walay bayad. Okay, so maorgo na siya Alex, no? So ito gyan sa kamot sa Ginoo imong kinabuhi, dili man ulahi ang tanan kay katong sa krus bitaw nga lansang sa Ginoo kauban ni Kristo nga naiduha man to ka klaseng kinaiya nga puro sila dautan, nya gidakop sila nya giuban sila paglansang ni Kristo. Si Kristo gilansang nga way sala. Nya ang bot ingnon ana nga si Kristo iyang gipasaan ang atong sala nga bisago siya sala. Pero sa duha ang usa sad-an katong sumala sa history nga siya sa left side unya nagbagulbol siya luwas sa kung tinuod kang anak sa Dios, kung gamhanan ka luwas sa imong kaugalingon kay para apil mi maluwas. Pero ang katong nasa tuo nga bahin ingon siya nga ayaw kuana kay siya kita angayan lang ta nga masilutan kay kita makasasala pero kining tawhana wa gyud ni siya sala. O pilay sugilanon ang katong naa sa tuo naghinulsol siya ingon siya nga Ginoo, Lord, Jesus, kung moabot ka sa imong gingharian, hinumdumi mi, no? Hinumdumi mi. So remember me when you will be in paradise. So mao ba na yung pag-ampo pod Lex nga hinumduman or luwason ka sa Ginoo sa adlaw sa pagpadayag sa Ginoo, no? Nga wa man to ingnan ni Kristo nga uy, na backslide man ka ayaw sa pansa nanang hawa sa diri kay pero pabuto kay apil naman siya nga mamatay, no? So uy murag imo wa man ka nagtarong, no? Wa man ka nagtarong sa una ngano nga mangayo ka sa kuag matug langit matug paraiso. Pero ang Ginoo anda mo luwas, wala na siya nag-ingon nga pansa kanang balik sa dito pag-alagad sa wala man siya, no? So ang Ginoo anda mo luwas sa to bisan kita makasala. Ato lang hinumduman mga itong pasaylo. So imo bang mapasaylo ang mga nakasala sa imo ha, Lex? Si Rebecca, imo bang mapasaylo? Okay, nay panahon nga si Rebecca masuko sa imo, siyempre mag-away mo. Pasaylo siya. Vic, imo bang napasaylo si Alex? Itong iyang gihimo sa una nga nagbinugoy siya. Okay, na may usay siguro nga inigmahubog siya, makusian ka niya, no? So ana na siya, so pasayloon lang yun. Magpinasaylo kita, Alex, no? Okay, so ani ako karon maghimo ko sa pinasahi nga pag-ampo uban sa pagdihog ni ining lana. Nga kining lana nagasimbolo ni siya sa Espiritu Santo nga mamimtimbre sa imong kaluwasan. Mag-ampo ta. Labing gamhanan dalaygo nga Dios, amahan mo nga naka sa langit. Nining usa ka pinasahi nga buntag nining adlaw karon sa Domingo. Ginoo, ikaw amo ang gihimaya o gipasidunggan loyo sa kahimtang ni Alex karon. Ginoo, nagtuo kami, ikaw lamang ang gamhanang doktor nga sarang makaayo sa tanang matang sa mga balatian, wala imposible nimo Ginoo. Busa nining taknaa sa kahimtang ni Alex. Sulod sa pila na pod ka higayon sumala pa ni Rebecca nga nikabat og mga duha ka tuig ang iyahang pag-antos nini nga sakit. Ang uban usab nga gigamit nimong instrumento si Pastor Dante Dabukol na siya nagatawag kanako kay sumala sa pulong nimo na makita sa Santiago 5 gikan sa 13-14 na kung dunay nagmasakiton
ipatawag ang ansyano, elder, or pastor. Busa nining takna ang Ginoo. Ani ako ni respond sa mga tawag o nahibalag nako sila, si Rebecca o si Alex. Na si Alex karon naghambing sa sakit, Ginoo. Ginoo, ikaw lamang ang gamahanang doktor nga sarang makaayo sa tanang matang sa mabalatian. Wala namang imposible nimo, Ginoo. Apan nasabtag sad namo nga ang imong pagbuot sukwahi sa imong gitugot nga dili nimo gusto. Dili nimo gusto nga naay tawo nga magkasakit, magantos o bisan ang kamatayon dili nimo gusto, dili nimo pagbuot. Apan imong kining gitugot resulta sa sayop nga pagpili sa among unang ginikanan nga karon kami nagahimo niini mga tawhanong makasasala. Apan luyo ni ining among pagkamakasasala, Ginoo. Si Kristo nagantos diha sa Kalbaryo sa krus aron sa pagtubos sa among mga sala. Nga kung kami maghinulsol, mangayog pasaylo, sama ni Alex nga siya makapasaylo usab sa mga nakasala sa iya ha. Siya andam nimong dawaton ingon nga anak nga pinasaylo. Busa nining takna uban ni Rebecca karon. Ania karon ako magadihog niining lana sa nga simbolo sa Espiritu Santo na ako nga ministro sa mayong balita magadihog niining agtang karon ni Alex nga diin iyang dawaton nga ikaw dawaton niya nga manluluwas ingon nga mo'y maghatag og kasiguruhan sa kaluwasan nga luyo ni ini nga kahimtang, Ginoo. Ikaw walay pinalabi ug anda mo pasaylo sa mga tao sama ka namo nga makasasala. O sa bug-os nga kasing-kasing karon ni Alex, siya naghinulsol ug nangayog pasaylo sa imo ha. Ako nagatuo kami nga dunay dakong kalipay ug panagmaya dinha sa kalangitan. Diha kanimo nga ang usa ka tawong makasasala adunay paghinulsol ug pagpangayog pasaylo sa imuha. Busa gitugyan namo kining tanan, Ginoo. Ganinang adlaw sa imong pagpadayag kami magadungan sa pagtagbo kanimo, pagdawat sa kinabuhing walay katapusan, pagpuyo ni nang gingharian nga gitagana nimo nga didto wala nay sakit, wala nay kagul-anan ug wala nay kamatayon. Amo lang ang handom, Ginoo, ni Rebecca nga diin si Alex imo pang malugwayan og kinabuhi nga ang kinabuhi niya nga iyahang ikinabuhi ikaw mapasidungan og mahimaya nga mahimong panalangin sa suban ug pinaagi niini ikaw mapasidunggan. Giampo nako ilang mga anak, bendisyon ni Ginoo. I-provide sa ilaha ilang mga needs, financial, suportahi sila. Ug labaw sa tanan ligunay ilang pagsalig nimo. Gitugyan namo kining tanan sa imong mga kamot sa ngalan ni Kristo nga among manluluwas. Amen. God bless, Lex, ha? So I hope nga luyo ni ini imong kahimtang karon aduna kay gihambin karon nga kalinaw sa imong panghunahuna, no? Kalipay luyo sa kasakit nga imong gihandom. Giangkon karon. Okay, so dinhi lang ko to, Lex, o Juan. Bek, sinaot, manghinaot nga si Alex, mabat na ni Alex ang kalinaw, kalipay, luyo sa kagulanan nga iyang gibati karon. Nga nag-ingon si Pablo sa Philippians 2:5, let the mind of Christ be in you. Ang hunahuna ni Kristo naa sa tuwa, nga palitan na to, ilisdan na to itong hunahuna nga satanic mind, ngadto sa Christ-like mind. Mo nang gingon ni Pablo, for to me to live is Christ, to die is gain. Philippians 1:10. God bless, Lex, ha? God bless you all. Vic, God bless. Bye-bye sa inyo.